Good morning mga biyaheros. Bisaya nga dako, way bagay way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman, natuo kag mahadlok niyong tugo. Yawara! It's Sunday today. Beautiful Sunday. Bawal lumabas, oh. Woo! So, abigin na ito magtuloy-tuloy gining ulan, no? Kay gabi, grabe yung ulan. So, may kamanday karang day, may tinaw mo rin ang panahon, no? Dami, padagat ba? Padagat, then suba, kilaw. Syatan dayo, isa kalumne, katondway, sa. Pero by the way mga biyaheros, before that, so shout out din sa sa MMA, no? Then shout out po sa ang Federation BFMRCC with our chairman Sir Ray Plaza, o sa mga ubang club mga under sa umbrella ani mong federation. Shout out po sa mga fellow vloggers nga mag-attend karon, no? Actually mga biyaheros, naay activity karon kaning PTN, no? Sila man ang coordinator ani nga event, no? PTN, which is Pinas Tactical Nation, isang motorcycle club gihapon nga kauban namo sa federation. So this event is under the Project Fireheart. Then karong adlaw, September 26, Sunday, we will have charity event, no? Charity support sa usa ka cancer patient dito sa San Vicente, Butuan, na si Mr. Enrique Buendia, 41 years old siya, no? Taga San Vicente. So today, nakalikom tao gamayng kwarta, so for financial support lang ni ato, para sa iyaha, since mas needed niya ang kaning salapi para sa iyahang maintenance, no? Siyang tambal o uban pang mga need niya. And aside that mga biyaheros, ang uban pong mga club, no, nag-commit po sila nga muhatag po doon konting assistant, no, like bugas, mga pagkaon, no, dilata, sardines. So mahigit kayo nga advocacy gyud sa mga club, no? Isa po ni sa mga tumong, no, sa mga motorcycle club, sa mga federation, sa mga unsap mga association diha concerning, no, sa mga motor. So dili lang kay puro laag, rides, banding. So naabga puntay mga humanitarian nga mga pangbuhaton, no? Islami gyud na makatabang ka sa isig kaingon. So very thanks, no? Shout out kayo og daghang kay salamat sa nag-coordinate ani nga event. Labi na dito sa barangay sa San Vicente nga i-coordinate din nila, align with sa ang beneficiary. So mga beheros, we will give you update, no, on nga pag ani amo ang program. So sa mga nang biyahe karon og na appeal ani nga event, ride safe sa inyo, ride safe. Haligin nyo kalimti pagampo. So good morning mga biyaheros. So nga natadri sa San Vicente na covered court, no? Diri doon sa may health center nila. So diri i-conduct ang paghatag suporta kang Sir Enrique Buendia, yung ato ang beneficiary. So muna na yung mga participating clubs. So
So karon ato na lang hulatan kung mag-start ang program kay naa ang ato ang beneficiary murag ilan ang giadtuan. So kay duha man ni Boss Andrew o ako lang ang naa diri karon. Pero ato mga kauban nag-support gyapon financially. So dili na ako i-mention no kung pila mong nalikom ang kwarta. Pero dakong tabang nagyapon ni sa atong beneficiary. Okay, update taon niya. May buntag sa tanan, labi na po sa mga ubang riders na agri ubang club, mga ubang vlogger. Dako pasalamat sa pag-invite sa nahitabo karon nga Project Fire Heart no sa PTN Pinas Tactical Nation. Salamat pud mi no in behalf sa moong club nga Biga Owner Society Butuan Chapter. Salamat mi sa pag-invite sa moa nga makatabang aning event karong adlaw. Dako kuan do garbo namo nga maka-attend ani o maka-participate ani nga atong gipahigayon karon nga charity nato nga atong beneficiary nga sa Sir Enrique Buendia na siya kuan karon nga balakian sa iyang cancer. So kato lang no sa uban po nga naakaron diri dakong salamat sa inyo ug sa atong kasuporta no. Mo ginig ingon nga ang ato ang motorcycle club dili lang gyud sa imong rides lang. Naa gyud ang number 1 gyud nga charity nga atong makatabang ta sa isig kaingon nato. Daghang salamat. Good. Kay suna na to nga nasa club karon nga naa diri. Ako pang hinaon sa kanunay nga ang atong kadasig dili maaw sa pagtabang sa tuig nga tawo. Kaya atong pagtabang sama ra sa nagtanong ta og liso. Atong gitabang mo siya seedman nga pangabot sa panahon atong kita ra gyud harvest di lang yung kita ra kundi ato apil atong pamilya. So kani nga buluhaton isa kani ka pamaagi sa Ginoo nga kita ang gigamit alang sa mga pag-ampot sa mga nanganglan nga kita gamiton sa Ginoo nga maabot ang tabang sa ila. So sa kanunay atong kasing-kasing ato lang gini butang kanunay nga ang pagtabang sa tuig nga tawo dili kita magkuan, dili ta abot sa punto nga kapuyan ta. Kay ang Ginoo sa kanunay magpanalangin sa atong tanan. Di na ako tason. Daghang salamat sa tanan. Boss. So mulat na lang mino nga tawagon mi karon kay paano man ron distribute sa certificate. Way lain akong kauban karon. Boss Andrew. Sa paabot na lang mino, it's almost 10 na pud karon sa kabuntagon. Nag-start na pud sila panghatag. Namo beneficiary na sa lamisa. Karon katawag na sila og mga per club para sa pag-distribute. Picture taking dayon. So after na, pwede na dayon ta maka hinihinay. May buntag. Picture ko sir be. Kabar na. Kasi naka-shout out. Shout out dito sa katong mga kabar na to sa Happy. Wow naman! Okay, so dawat na namo amo ang certificate. Biga Owner Society pero ang motor kay Click o Grouser. Pero okay ra ang amon tumong ani is man makatabang man pod. So salamat gyapon no sa coordinator ani nga event. In behalf sa boss. Yan nato ang salamat sa inyo mga tag-kwintas-kwinta nga tabang. So nakahatag tagamay financial sa atong beneficiary. Kudos. So good morning mga kamantas. It's your boy Kamantas. Vlog. Magmantas ka, pwede ka. Libre daw sticker oh. Libre. Unsa tayo mo? Clickmatic. Mga kamantas, subscribe ka, like sa page ka, Clickmatic. Matic na na. Oh, na-meet na to ng isa ka vlogger. Si Kamantas. Oh, salamat. So, here we go. Man dagit no nya. Hinay mi og una kay una mi uli kay napatay buluaton sa atong balay. Suko na tong asawa ni kay nabiyaan ng nilabhan. Sana, finish na. Pero
salamat po no sa Pinas Tactical Nation sa pag-invite no nga makatabang ta karong buntaga sa ilahang nahimo nga event karon no. So daghang salamat sa pag-uban. So nakakuha na ta og sticker sa ato ang fellow vloggers nga si Kamantas Motovlog ay kalimot. Kapangayo po ta og kuan event sticker no sa karon no Project Fireheart. Then naapod sila gamay po nga kuan sa tuapod regalo ang event certificate. So karon pauli na ta. So kira ang biyahe. So balikon ko sa mga biyaheros no sa mga nag-attend karon sa 12 ka club nga nagsuporta. Dalaygo ng Diyos ta no o kita matagaan pa ta o kuan kanang taas pa nga kuan kinabuhi. So happy Sunday mga biyaheros.